Len, unsay good news kay ni chat man ka sa kuha nga. Salamat jud ka sa Mang Dudong Irin sa imuhang mga maayong mga advices para masulbad ni akong problema sa amo ang gipuy-an. Unsay maayong balita, Len? Ay, nahusay naman ni Dong kanang ari man tong mga anak sa Sagia. Dili na lang daw mi sa bayaron sa wow. Sa lote. Balinon ni. Pero pabalhino na mo. Balinon lang mi ya. Igol lang kung kapuyan. Okay. Balinon lang mi sa tumoy nga bahin dito sa lote nga among gipuyan kay mura man gunig na iskala god niya. Ibalhin dito to. Ador po ng dalan. Okay. So sa ato pa okay na lang okay ra pud mo, Len, nga balhin mo dito aron dili mo maka-iskala diha. Okay na lang po mi kay wala dili naman po mi ka kuan kay gamay ra man po ni balhin lang mi dito maayo man po noon dito pero sabot na lang po mi kay wa man mi mahimo bitaw pod papuyo ra man mi nya bitaw ilan na lang daw ihatag mas maayo gani, Len, kay ila hata kuanan mo gahinan mo nila portion dito dapit sa tumoy, di ba? Kaayo na lang ana, Len, di ba? Gani. Para wa na lang po sambok kay kay wa na po sambok kay kasukaso pa talin sus magkagasto pa ta di ba inganta ka nga makagasto ta kay civil case ra ba yun eh basta yuta, Lin, di ba? Gani on. Nahala sige, Lin. Salamat kayo ni Molina sa pagdango po diri sa ato, at least naka-impart po ta sa imuha ba sa atong mga panghunahuna para nga magiyahan po ka maluag-luag po ang imuhang lubog nga hunahuna sa problema nga giatubang sa inyong pamilya. Salamat po kayo, Lin, sa pagsalig nga rin namo, ha? Gani. Gaya mo yung pagsaling yan. Nasamat po kayo kay nahusa na din sa amin yan eh. Salamat kayo. Salamat kayo, Lin. Hain ganun na napita inyo, Halin? Sa Sakob, Hagunoy. Davao del Sur. Nahalalin. Salamat kayo.